May langgam nga pula nga ako nakitaan. May batog sa sanga nga akong nakitaan. May kapa-kapa pa nga akong nakitaan. Inya may lupad nga akong nakitaan. Andal, dingol na itong kagutom. Sa mawag tang na, uy. Una-una na nagkagutom sa tao, uy. Mawag tang na. Ikatawa lang mo na, ay singkos mo na. Musamot ka kabatanon, anak, ang singkos mo. Dugaya sila ni Morutos, uy. Saan na yung gisugo ito? Hige, kuha na ko itong lubi, uy. Kaya ato tunuan. Sawa ha. Sawa kayo, lakay ko. Sawa. Kapit na pa uso ha. Yanong karon pa man ka. Kanina naghuwag ni mong amahan, no? Mag-practice mo. Practice? Practice nga. Magsibig balik atong langgam nga pula. Akong nakitaan. Sige, tingala. Way mahimo, kwarta. Nga, napay mangbitan mo na buksyo. Nga, ako pa'y mupasaan na ng himuong stage. May pagpagpusil-pusil. Sus. Ganong nagbinata naman sad ka. Linati ka nga din na ka magduwa-duwaan ng madwaan sa bata. O sa bata ka? Hindi mo bumata na eh. Hindi bata. Ay nalang, dong. Di na nagbinata, may ninuong ka. Sus, ang ate kayo nga magkagbata, ganong. Buhat pa ka na pusil-pusil. Nanay ay, ina mo bata. Ihatag na ito pati ko. Kuharin ko. Ay na ko na lang. Kanako, nato kayo mangwarto. Tapos may pisyon mo ta. Ihatag lang doon. Ihatag ng bata. Kaya ano nga. Oo. Ayaw lagi pag-inana. Pag-practice mo. Hindi lagi ko. Hindi ka makuha ni Jisa. Sabi yung naisisa mo nilabot isa! Ano natuwa na may pusilin? Kasi siya matay kwarta! Susunod na sa magkakwarta ang sana. Ayaw di ba? Balik na magiging pagkabata. Rasa lang ka, ha? Rasa ka! Di bunalbe? Bunalbe? Sa bunal? Ha? Bunal na? Ha? Ayaw na ninay! Lingkod ito! Lingkod! Barog! Lingkod na lingkod sus. Pabilaw! Mag-practice mo! Aron makakwarta! Hapit na ba itong siyodong? Di na madugay. Sulubuan, magsiyuda ta. Hindi na practice niya. Kita yan sana, Kwan. Kita may balsaw na ng himong stage. Sige lang, kung saan mo man ito ng siyo. Magkatiis lang mo sa ta. Kami na mo silbi! Kami na! Pagurong ka! Pagurong! Pagurong! Kanya, nakawidlo. Kanang ingon siya, sunod simana na lang kuno. Nganong sunod si Mana pa man? Sa may inunggan? Damon na! Hindi ko gingon ni mo! Mga tay! Masasyo tayo may kwartahay! Wala sorry lang bangko Kapoy-kapoy na may pusin-pusin na nila! May kwarta! Syo! Basta mo yang ingon sunod simana lagi kuno. Apil na tong down. Hilong! Ay tugtubag na ko Wala naman may kwarta! Sako man di ay. So kung hindi ay! Nga siya mo saan! May bayo wala naman may kwarta yun! Asa mo yan o! Ay na lang doon. May lupulit! Binata na sad ka? Dire, lingkod! Ay, good, magbida mo. Lingkod na! Kuyawa sa nimo oy. Ang bata! Tingong kiro! Pag-urong ko no, pag-urong. Ikaw po sila! Sila siya! Sila! Ay pag binata brutos oy. Mura naman nang tagway buot. Ako magbuot! Kamu na yung murang may buot kay... Wala sila mo saan! Wala mo'y kwarta! Natusong di karo. Oy! Brutos! Are, sold sa tas kwarto. Barto! Iyo na lang kong bartulinahon! May hangin mo din mo utang! Uy!
nagkasinabot ninyo adto ay. Saman, mo na gito? Ay, sus, uy. Nangiyawa ko adto kay director ba ito, promotor ba ito? May na lang ba nga, kuan sa ko to pang snack, palit ko sa akong mga pagwapa. Ikaw ba? Nangyawat lagi. Nya mo to'y naong. Ay, wa na ko tanaw itong naong, uy. Ang iyang bulsa kung gitanaw. Bahala na ko ilabot ito yung naong, uy. Basta importante nga makakwarta ko ato niya. Muna ni ako, uy. Nya, lami. Sila may ba, uy? Wa, uy. Ay, wa, lagi. Di ko musugot adto. Iguro to na ko, ana-anaon, ana. Kapag nga ba? Pero, Tuubong ko. Kita kas naong ato nga. Murag piranha, kakit-kitong sige. ay mao gani nga. Ako tong gituyo nga, mura siya ka ng hidlaw kaysa sa ako. Pero di sa kumusugot niya nga, magpaana sa kuy. Ikaw ba, layo na sa nimukuan, uy. Kamabaw na ganimog tanaw na ko. Kwarta ra lagi, akong tuyo adto. Wa nilain. Anya, nakakwarta ka? Ay wa lagi. Kay katong gihulog nga kwarta sa inyo, iya tong gihulog sa bangko. Kayong sa bangko. Ingon siya kay injection sa baboy. Ambot lang kay mo yang ingon, yang gihulog sa bangko. Wag lagi ti klaro tong tawhana. Sus nya mo ingon ka nga wato ka labte. Why? Ikaw pa. Yes. Ibaw ko ni mo ay luwalawaan na sad na. Ka. Wa uy. Kili. Lu, betul ko lang siya. Wa lagi. Pantay ka. Muburos gani ka. Kasi maburos. Ako maburos. Uy, basta pagkaburos na ako, maginitabo na mo. Sweet lang ko niya. Nabe, especially sa yung bulsa. Pero, never jud ko nga mo. Ngayon na may tabo na mo. Kabalo sa tao ko mo pili, day. Uy. Si pili. Sweet ngay kay mo. Holding hands pa. Ikaw ay kumpiyansa to. Bukirok na ba kayo itong tawhanag naong? Kumutuog may nahitabo ninyo. Naano? Sulti sinod. Naana gyud. Tanawa? Klaro kayo tsura mo. Bugos mo siya guday. Uy. Dagan kay siya na sa kondisyon kung di ko musugot. Di ko napakuyugon sa show. Ano?